YouTube, mag-prank call ta sa akong mga agaw akong igsuon. So tanaw to sa lang reaction sa tong drama kuno sa kinabuhi. Sige, sundan to. So guys, atong unang i-prank call kay si Angela Emilia ko igagaw. Klaro? Mano ko message niya. So ato siyang i-prank call. Wait lang. Day. Oh, nampumag ka. Bago pa mo ko nung maghilak. Nga naman. Nagluto ako. Nga naman, nampumag ka. Dami ko problema. Ha? Dami ko problema. Ano sa man imong problema? Ha? Ano sa imong problema man, te? Nabuhi. Oh, sa katong kuhan si mong mama? Dili ba ka na eh? Tanan sa agul niya. Nya si Bika ni uli na manggod sila gud. Wala ko gud ni. Ay ko kilala. Hindi ko matuo. Bitaw, uli naman siya sa ilaha ulo. Kano sa aman? Ugma. Nya. Nga naman. No, basin gikapoy na siya nako. Magsuro. Uy, nga naman ko, no? Hindi lang need Away, magikan? wala man nag-away. Basin kan ba, need lang na mo ang space gani. Sige mo away, mag-adlaw, no? Nga naman ko. Nga naman ko. Hindi ko lagi ko problema nagtagol. Hindi na ako muna. Ayun, para nga dili mo madami. Kaya, as long as nga na ami, mo fight ka, uy. Dili na ko. Ate, pinapitari ko. Narita mo kayo sa personal ba? Ha? Sa personal lang ta magstorya kay dili na ko makagapos nimo sa cellphone. Biyaan pa dun. Lo. Nangita kong kuwan eh. Nangita kong blade. Napuang matawag ka eh. Hindi na ko. Asa si Rebecca? Wala ganito na sa pala. Asa na siya? Wala gani diri sa balay. Gani na rin. Babay na eh. Ayo. Babay na kaya na ako pa da. It's a prank! Okay guys, na-prank na to si Angela guys. Na-prank na to ha, na-prank na to si Angela guys. So success ako. Primero na to kuhan. Nag-live ka, nag-video ka. Na-prank akong igagaw. Ara guys, na-prank siya guys. Ayaw siya, no? So, sorry, I love you. It's a prank. Mama. I hate you. Prank ka. So guys, na-prank na to sa Angela guys. Success. Ay, sa uban ha. Ay, sakas ko ba? Sige. Sige, love you. Bye-bye. Thank you. So guys, next victim na to is si Vanessa Emilia. So ni Angela Emilia, kung mga igagang gwapa. Sige guys, itong tawagan. Ban,
Ito ba? Mauy. Sira ko ba talaga? Naglaro kay ka na nagapit. Wala lagi, promise, wala good. Nagstorya ni Mami Angela mo. Uy, nagstorya ni Mami Ron Angela. Nag-on cam gani. Nagkuhan lagi ko, naglas-las ko. Ay, saba nila mama. Asa daw? Maanak ko rin sa dangusod. Riti. Maanak ko ha. Ano man, ang sa day ka? Problema, dagdag Kasi, ano sa day ka, te? kayong problema. Ang sa man ang problema, te? Problema sa ano, problema. Utang? Dili, oy. Nanasan na, yan na, mga utang na. Problema, basta na lang, nagsagol na. Utang sa mong mama. Nagsagol ka nan ba? Nagkuhan tayo balik mo, mama. Man niya. Ay, nalibog na ko, di naman din ako madagan. Ari lang, te. Yata. Ari din niya. Wadi ko lang magkariyan mo, bito ng chat ko sa GC. Ako ganit, te. Ali ganit. Kapoy na ko eh. Gikapoy na ko. Wala biya ko nagbinuang. Nakot, te. Kaya ibang ipon para sa vlog ni mo. Oo, dyan na akong idea. Wala lagi ko. Makakita ka sa unas kamis. Ay binuang. Bakit ako ba? Ako. Ya, di ka mahuta na usap pa kung pinakadakong problema. Sa man. Kapo guys. No-prank ba to siya? Vanessa Emily, no-prank. Tat-tat-tat-tat-tat-tat. It's a prank, baby! Oy, si Angela, na-prank na ko si Angela. Dede. No, bili ako. Pero success atong pag-prank ni Angela o ni Vanessa Emily. Pero, wa pa na human. Ay, sabas-uban na kaya kung tawagan si Angela kay nalingaw kung Angela kay guol kayo. Lagi gani. Di ba, klaro, di ka na siya rin. Di mo nga ilang. Klaro kay ka nga. Di mo siguro rin. Hindi mo na ay kakawin pa yun. Makita sa awas pa ko dyan, ay. Hindi ko. Saan ka tutulala eh? Sige na. Ay, sabas-uban na. Thank you. Bye-bye, te. Bye-bye. Te mong pag-prank ko. Kaya itong next tawagan ako doon si Janine. So, success naman ka ni Angela ni Vanessa. Si Janine nasad. So, si Janine nasad, guys. Sungod. Wala mo gusto Pabong ko gawa sa tuwa. Ano rin ka? Problema ko. Dagan utang. Naningil na siya eh. Nanasi utang si mama? Wow, nanasa kinaibawas mo ang mama? Lako daw? Nasa sa sinta. Mama, Ito ko sa sinta mil. Asa bang kong sa sinta mil?
Samot na si... Si Mama. Samot na si Bika. Muuli sila ha. Wala na ito kuhan eh. Wala na. Basta need na mo ang kuhan. Need na mo ang time ba? Kaya sige naman lang may gaway. Sige may gaway. Taga-apply. Makaya rin ni mo sa mga sitwasyon. Kuan na ninyo. Daras ka namin. Hindi na joke mo. Hindi na ako si Bika. Hindi na. Ano si Papa na? Wala. Sa silingan. Wala mo nagkakot ako. Kinsa ba yung utangan guys? Ito ba? Basta na yung niutan. Niutan na bitaw ko pinsa. Wala mo moingan sa buhay. Anad mo kung mamagot kay. Kuan ba imo mangga? Ya, napadugo. Dakong problema. Napadugo pa nakadakong problema. Sa manugot. Anong gwapo kayo? May kagya. I-open na mo ang camera! It's a prank! Yo, bakubak na ko na rin do! It's a prank! Ha? Madalag artista. Gamay na lay kuwang. Usban. Ako mo na i-upload ron. Oh, nag-post na yun. Oh, pugong-pugong. Wala nang makautot. Sa pinugong squad ba? Katawa ba? Nananaw na, bubiya ka na. Ginawa ka rin. Bye-bye. Thank you. Amoy upload. Yeah, amo pantawagan sa is. Manaman mini kuan, manaman mini banbanog ni kuan Angela. Ato na sa ni Ace. Ako na, ayoko kinalasan. Sige. Bye-bye. Gini.